Ha? Mao na nga buwag lang sa mi for the meantime, angkong. Buwag mig bay. Bog chwela mo, chiki. Usaw ka na kamo mahimo, bibi. Ko kamo ka na mabuwak balay. Ah, angkong sad ungi. Ayaw na gud na apuraha ang baby good. Maabot ra lagi na. Kung sa ka na maabot, kung ako ka na patay na. Grabe sa di mo, angkong, uy. Oh, ako ka na nasulti na sa tinuod, Kat. Ako ta gusto ka kita sa inyo naliwat sa dog, kana ako dili pa ka na patay. Angkong, ayaw pagsulti ana ba? Ikaw ayaw mabuot ako masulti, anak. Bog chwela mo, chiki. Ah! Ah! Grabe sa angkong eh. Di naman hinuon ko mahimutang. Hapit na ka siya mamatay. Ah, ikaw ka na. Human na makao ka. Human na, angkong. Hog, chwela mo, chiki. Gamay kayo na makalaimo na kaon. Busog naman gud ko, angkong. Daghan kog nakaon sa mga snack sa office ganina. Ha? Ikaw ka na ayaw pamakak sa angkong, ha? Ako ka nakabantay baya sa imo. Ikaw na gamay na ka na nakaon, sukan ka na andog, wala na puyo alinhe. Pataka naman ka, angkong, uy. Di manggut. Ako ka na, wala mapataka ka. Ako ka na nasulti sa tinood. Ako ka na nabantay. Ikaw ka na, na namingaw sa dog. Unsa?